As ka naghanag supporter mga higala ni BBM, di gid mabangbang yun. Go, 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 go! Daghana oy. Daghana oy. Naman lagi si Master sa likod, Master. Ano magamutabang diya, Master, ha? Sige daw, balik. Tanawa mga higala. Pastilan. Daghanag supporter oy. BM, tabangan na to, be. Tabangan na to. BBM. Muna yung mensahe sa imuha, Claire, nga mo ingong kakusog gihapon imong presidente. It's a message to you. Tanawa daw na way mga pakialam ng nas likod, Murag way tao, may pang iro, may gala mo, kiti o pang ikog, makitag amo. Lagi! Makayo man siguro kagawin batasan ng uban, well, they are just being honest. Tama ba ito akong pagkalitok? Honest. They are just being honest, mga higala, sa ilang feeling. Pugson din mo nagpasingkit o di ganahan. Wag lami, may gala sa isingkit o BBM. Kay mura masag yaga ko sa imong kaugalingon, may galag insulto sa imong kaugalingon, nga mo singgit kag BBM mo niya naglagot ka. Kay basi makaingon ba kag BBM sip unon. BBM sip unon. BBM sip unon. Kado madakpan pa kasi mga body diya may gala narabay nagpalibot. Mayap na ko ba 1, 2, 3, 4, 5, 6 unom ka tao may gala nag-aliro siya. Nya picturean na yun grabing supporter gyud BBM oy. Isa ka talagang pagkakamali ng mga Pilipino, Pangulong Bongbong Marcos Puriagaba. Bullseye! Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye! Pero no? Well, you can hate me, di mo ganahan, bahala mo diya. Dong, balik ko screenshot na ng atong mga kuan diya dong, ato ang sa YouTube, no? You can debate me. Pwede ko ninyo mga igalang nyo nga, bataka naman ka, kanindot anang BBM. Pwede man. Mga katropa, pero para na ko, ito ang pinakamalas na nangyari sa Pilipinas, mga igala. Kanus pa man in taon mo makat-on, oy. Tama na. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.